Good morning. Good morning mga guys. Good morning. Good morning. Tambay ko din ay sa gwa. Mahabaw ti pansit kanto guys. Ang lababatan eh. Ang iya nyo galing daw ginakapoy ako sa mga. Thank you. Thank you. May 1 viewer. May 2 viewers na kita. Thank you. Thank you guys sa pag-watch na sa akong mga videos. Salamat kaayo. Wait ito sa buwa. Wait lang dito. Subong di ang situation diri sa gwa. Di ako kaginya kapanin ko ginahapo. Tapos ang mga yun lang ko yung guys Hindi na ko. Painit sa gwa. Oh, mainit na. Pero amo na di ang street na ako. Oh, na. Kita. Ito sa gwa na to. Kulang na akong mga baligyan na dapat tapos supermarket nakali karon wala na ko sa cream silk ano pa ning iba din ay damag na gid wala cream silk sun silk head and shoulder brown oo dua wait lang ay wala ko Marlboro wala ko kapaninda ano lang ko blue kag mighty green wala ay pa ko kalakat ha ilan niyo tatlo Dali, wala pa ko binta. Wala pa ko binta.
Kailan ko lang sa 16. Hindi lang. Hina man lang ni. Ha? Short lang? No. Kita mo. Napakabinta di guys. Out ko na guys. May brown ako. Bye. Thank you for watching.